ang istorya sa kamatayon ni Juan o sa iyang kasakit dito sa prisuhan, murag makapasubo nato apan kung ato gini siyang susihon og maayo, mao gini ang mahimong tuburan sa atong kalipay. Malipay ba mo prisuhon mo? Dili. Malipay mo putlan mo sa liog? Dili. Mga yawanon mo. Kinsa man din ang malipay nga prisuhon? Kinsa may malipay nga putlan ang liog? Putlan sa liog. Wa no? Pulos pagita mga yawanon. Apil na ning nagwali. Ug mao ni ang dinhis kalibutan. Daghan kay nato nga membro sa batasan sa yawa kaysa batasan sa Ginoo. Unya kanira bang yawa magsige ni siyang tudlo nato nga kita gyud maoy in control. Mo na yang gibuhat ni Herodes ug ni Herodias, they are in control. Ikaduha nga kita gyud maoy magdesisyon, kita ang authority. Mao na nga bisag asawa pa sa iyang igsuon si Herodias pod asawa pod sa ang iyang bana, igsuon pong Herodes, nagpuyo sila. Kami mo'y magbuot, kami mo'y magkontrol. Na ay may kasigig yaw-yaw, kanangan laghuan, sige nag-ingon nga sayop ni atong gibuhat. Ipapriso. Papriso. Napriso na. Awa pag yun makontinto kay sige ra man gyapog sultis Juan dito sod sa prisuhan. Putlan bitas liog da hilom lagi. Mao ra man sa nakaron nang litan sige kog ingon ninyo ay namog pangural ana inyong balay sa saba asa ni pari ay putlan tan lang kanis dila. Wa pay nakaingon ninyo ana. Ayaw mo pag puyo-puyo, ay mo pag sigpuyo-puyo kay maimpierno mo isang hasol ni pari ay. Ay mo pagtipon diha, babae og babae. Magsige ra ba mog simba? Magsige sa mog tipon, laki og laki, gasigig sex. Unya, manimba ra ba? Ningon sad mo, nagiuban niya, misa mga ni. Unya, ato na lang ginang paundayunan. Dili. Nya nganong naingon man kong malipay ta, tungod kay ni gihatagan og kinang gitagtog konkreto nga pruiba ni Juan nga pwede ra gid ay tagmuagi aning kalibutana sa kanang sana kana bang dalan nga gikahadlukan sa katawhan, ang dalan sa kasakit, ang dalan sa martiryo. Nya si Juan nga magbubunyag gitawag ni siya sa in English og the forerunner of the Messiah. Si Jesus iya man ang igagaw kay si Maria og si Elizabeth man nag-agaw man. So igagaw niya si Jesus, niya maguwang siya og kaning unom kabuwan kay unom naman to kabuwan mabdos si Elizabeth, una pa na mabdos si Maria. Gitawag siya forerunner. Unsa may binisayaan ng forerunner? For ba? For F-O-R-E niya, runner. Ang forehead, nag-una nga, gitawag agtang, pero nag-una ni siya, unahan sa ulo. O forerunner, sa ito pa, nag-una siya dagan ni Kristo. So siya mao'y nag-andam sa agianan sa Ginoo. Nag-una siya ba? Nya unsa man ni siya iyang giandam? Nga ang agianan day dinhis kalibutan nga atong subayon nga mao si Kristo who is the way, the truth, and the life. Ang iya di ay way dinhis kalibutan padung ngadto sa langit, mao di ay ang kasakit ug ang kamatayon. Kay diha man siya niagig una si Juan. So gikas pagkatao gauna siya 6 months. Sa pagsangyaw naguna pod siya og taas-taas ni Jesus kay 30 anyos naman to si Jesus nagsugod og sangyaw. Si Juan batan-on pa dito naman siya gapuyo sa desierto, sige naman siya sangyaw. So birth, preaching,
passion and death. Gauna siya ani. Nya mao ni ang dalan nga atong subayon. Kisa may musubay ani, dili na ang nag-una ni Hesus kay si John the Baptist ra may gauna. Kita unsa may tawag nato? Gitawag mo tag mga Kristiyanos. Unsa man ang mga Kristiyanos? Wa mag-una, nagsunod ni Hesus. Kamo, ganahan mong musunod ni Hesus? Kanahan. Uy, kusga oy. Kanahan. Si Juan nag-una ni Hesus. Si Hesus kay gianda man ni Juan, mura ba siya og sa kaning bitang maghimog karsada ning mga duros, unsa man ay mag-una? Unsa na mag-una nga to? Bulldozer o grader? Sa di mo kibaw rin, makibaw ano. Sa akong paminaw, mag-una ng bulldozer, kasi siya man mo arangkada nga to niya, ang grader, mo grade sa yuta ba? Mo ano to yung muhatag measurement, na awahi to siya, niya magsunod dayon ang mga pison, ang pison ba? Awahi na tong pison. So, si Juan mao'y bulldozer, si Kristo mao'y grader, kita mao'y pison. Wag yapon mo musugot, ano? Sakto ba ding akong analysis? Nya asa man musubay ang grader, adtos giagias bulldozer ang maghimo siya iyang kaugalingong daan. Nya asa man magsunod ang pison, ang mag-adto siya mag-agis kanal, ari siya giagian sa grader. Nya sunod dayon mga sakyanan. Kaninang SUV, tahor na kestanan ba? SUV, na Fortuner, inubas pare mo agi na diha nya iniguntol-untol sa wa man ni mapison oy sa ato pa ang pison wa makatarong kuha mo nakaron gitarong ginaghimo ni John the Baptist ang agianan ni Kristo. Pag-abot na ni Kristo gibutangan na niya grade, gigrader na niya unsa man duna nay mga balaod, unsaon pag-antos, unsaon pagpakamatay. Matud pa ni Kristo unsa man pag-antos nga malipayon, take up your cross joyfully. Nya unsa man pagpakamatay, lay down your life for your beloved. Sa ato pa di ay si San Juan Bautista way gisulting pulong nganong nagpakamatay siya. Si Kristo kay mao na may grader, doon na siya gisulti. Nagpakamatay day si Juan tungod kay nahigugma siya ni Herodes ug ni Herodias. Mao bitaw iyang gisigyag ingon nga hunungan ang inyong pagpakasala kay namiligro mo ana. Nya ako ning di ko mohunong og sulti ani kay nahigugma ko ninyo. Ug mao nang pag-abot nas panahon nga niingon si kaning Herodias nga putlis liog aw si Herodes di ay putlis liog si Juan isod sa plato, wa gid balibad si Juan kay matod pa ni Kristo gi-translate ni Kristo into words, lay down your life for your beloved. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nya napagisig pangsulti, love your enemies. Si Kristo na kay grader man siya. Karon kitang kasunod. Ganahan na taning maminaw. Kamong mga asawa, ganahan na mong magpakamatay para sa inyong bana. Mga ginikanan, ganahan na mong mag-antos sa inyong mga anak. O paantoson mo sa inyong mga anak, muingon na mo, mauna ni andan, padong sa langit. Nya igabot sa imong banab, tamparoson kag maayo kani mao na gini makapasantos kay mao naman giagian ni Juan, gipaantos nya gikulata, labaw na si Jesus, gipaantos, gikulata, di malipay na ta kay gasunod man ta sa ilang dalan. Mo nang gi-celebrate ni nato. Ingka Father, huyang gyud ko Father. Di jud ko kahimo ana Father, I am weak. Matod pa sa atong unang pagbasa, gipili sa Ginoo ang mga mahuyang aron lig-onon. Sige, weak tanan. Ngano man di ay, ang ako ding gisakyan nga inuba, makahimo din na siya pagbungkag sa dan, sa mas bulldozer. Oy, dito lang sa akong gimisahang kapilya, natumbahan las motor na, dako kay glumping ay.
gipangyuan na mig 15,000 sa mo trabaho ana para matarong 14 huyanga in taon anang sakyanana. Mina ko madarag huypon, lumping. Huyang oy. So nang kay natumbahan las motor, na lumping na, bulldozer matumbahas motor, ang motor mo'y lumping. Ligon mang bulldozer. Amaw na ingos Kristo, pilion akong mahuyang aron maligon. Ang muligon ana mao ang gahom grasya ni Kristo. Mao na siya. Ang iya lang gusto, subay lang. Ay lang pagsigreklamo. Kung kulatahon gani ka, dawat lang. Ikaw niya sakit man, antusa lang. Lipayon ra niya kana isa. Unya mamatay ko, kamatay lang. Kay buhion ra man ka ni Kristo, mo nang ningon si Kristo, kinsa tong namatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Ikaday mo banhaw nimo, dili oy, ang mubanhaw nimo mao ang tinuod nga kinabuhi, mao ang tinuod nga pagkabanhaw, mao ang tinuod nga tag-iyas kinabuhi nga mao si Hesus. Nya nganong magsige pamantag panalipod ani atong kinabuhi dinhi. Ayaw na. Ay na panalipod ang panalipdi hinuon nga dili ta maliwat sa yawa, dili ta mahimong sumusunod sa dalan sa yawa padung sa impyerno. Unsa may daan padung sa impyerno matud pa ni Kristo, lapad og sayon, dili lisod og sigpit. Sa to pa dili kasakit ang daan padung sa impyerno. Unsa man, kalipay, kahayahay, kalami. Tanaw, hain magsugod ang tanang mga sala, naagis lipay-lipay, hayahay, nya lami. Nganong madisgrasya maron ang mga babaeng batanon nga way kasal, matukhangan man sa mga uyab, kay magsige maglipay-lipay. Dito, sakay ko sa imong motor, lipay jud kayo. Ako una lipay, masag ko kana makakupot ko sa kamot sa kong uyab, lipay oy. Nya karon kadi naman kupot sa kamot, kupot na mas hawa kay pasakyon mas motor, nya ipajing-jing-jing sang maayos kaning gadaha nga uyab, ala kupot sa gis babae, gaigwad ng lubot, nya wara bay tabon, short ra bang mubo kayo? Kay lipay lagi kayo, lipay. Kita inom kita. Sayaw bitang anak ni Herodias, 14 niyang lipaya, tungod siyang kalipay, gipatay niya sa Juan. So kanang kalipay, peligro kayo na. Karon nalipay ra ba kung daghang ni donate nato dinhi? Lipay kay kung naay mo contribute nato. Naaga ni donate dinhi, Father, ako gining katapusan na kwarta, ako ning ihatag para sa Ginoo, kay na lipay kay ko, Father, na nakadungog ko sa imong mga wali nga nakapabuhi og balik sa ako rong grabing kabugat nga gibati. Naratol na kog maayos kinabuhi, pero tungod sa imong misa, tungod sa imong wali, nabuhi kog balik, Father. Ako ning ihatag ang katapusan na kong kwarta. Sa ako sa una-una, balikan gid kas imong kasakit. Pero nabalikan ba siya sa kasakit? Naahinoy ni testimonya nako, Father, nahinomdom ka atong John, mihatag ko nimo aning kantidara. Nako, isa karon pa diyan muhatag ko nimo dubli pa, kay gipilok-pilok sa Ginoo ang akong grasya. Sayunan ka ana. Bago pa na kong nabasa iyang message, nihatag siya og $100 ni atong June panahon sa sugod sa atong pagpangayo og mga donations. Wa say hapit trabaho, wa say hapit kwarta. Karon nihatag na sad siya og $550. Kay nadubli ang iyang mga grasya. Nya dili mo ganahan. Patay mo. Mao na ang kamatayon, kalipay di ay kun kuyog tanihuan og ni Hesus. Ang kasakit, ang mga pag-antos dinis kalibutan, kalipay o kalinaw di ay kung kuyog nato si Juan o si Jesus. In short, kung kuyog nato si Juan o si Jesus, panahon sa kasakit o panahon sa kalipay, wa na'y kalainan, ang tanan malipayon. The Lord is my shepherd, according to Psalm 23. There is nothing I shall want. Nindota, no? Sige, manindog na ta mga patyonon.